Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigay po niyo boss kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao ipaday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon higala nga Biyernes pizza 16 na. Buwan mga higala sa Mayo tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon natagan tagpagtagad mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong paguban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas sa maskutanan karon nga buntaga mahigala ni ay maayong balita. Aras atas maayong balita alang sa mga konsumidor sa Visayan Electric. Masinati ang pag-ubos og 62 sentimo matag kilowatt hour nga bayranan sa kuryente sa buwan sa Mayo hangtod na sa buwan sa Hunyo. Straight to the point. May na lang intao no bisag pipila ka sentimo lang na mahigala, pero kung matigom-tigom mo daghan man, so salamat na lang kayo in taon pod. No nga ni ang mga higalay pag kunho jutay niining atong bayranan sa kuryente. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin na ni ay laing balita may lalaki na dakpan sa NBI human nagpost nga muhatag kini og 5 milyones ka pesos nga ganti alang sa magkatanom og bomba sa buhatan sa Comelec. Straight to the point. Ano man nagpost-post man sab tawo na siya. Di pwede mangumedya ka ng butanga nga magpost nga magbutang og bomba sa buhatan sa Comelec. Tingali og na frustrated siguro na sa resulta mahigala sa eleksyon. Kay ang election favor na apagyod mga higala ato panintiwas og hisgot ron. Ang atong dugang pag-analisar mahigala sa nilabay nga eleksyon nga ang mga tao daw di makatuo mahigala sa nahitabo sa Cebu province mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Ang mga tao god mura gyud og kanana ang grabe gyud no. Kay katugong usa mahigalang vlogger maingon man gud nya na gyud maghilak na gyud mo popcorn. Wa gaba. Onya si Governor Gwen Garcia ang iyang sinultian mahigala murag yung confident kayo na nga murag way kapildihan. Muna nga siya mismo mahigala murag makatuo mga kaigalaan nga wa na goodbye na di ay. Ini daghang leksyon nga mahimo ni ini ang mga tao mahigala karon nakakita gid sila, nakita kita sa tibok Pilipinas ha. Ang tanang mga katawhan sa tibok Pilipinas nakakita gid sa Cebu. Central gud ta Cebu, Central Visayas gud day. Ha? Center gud ta dinhi. Oh. So nananaw na to ang mga tao. Niingon sila, grabe gid ay mga naghukom ning mga Subuanon. Gihukman gyud mga higala ang usa ka leader nga wa nagiangay. Dito sa kauluhan kita gyud may nahimong talk of the town dito. Toa ang Cebu. Kay public figure man gyud to mahigalas Governor Gwendolyn Garcia na si anak nga sekretary mahigalas Department of Tourism ni Arrigo sa BBA mga kagalaan sa rally. O niya hadlok ko niya ng uban nga mga senador kay Cebu gud ni. Ipanghambog nga Cebu Garcia country. Sus nakita nila ron mahigala ang pagkahagba mga kagalaan sa gobernador. Nawa gyud magdahom siya ba nga mapildi. Unya ang iyang vlogger mahigala niingon nga bantay mo kay hilak gyud mo popcorn. Unsa pa kahitabua mahigala nga ang atong mga listeners di HP ron nga nagtan-aw sa tong programa, ang uban naminaw sa radyo nagkapi-kapi man, ang uban nagtan-aw mahigala sa YouTube, nagtan-aw sa Facebook, butangag TV ana, butangag cellphone, sila man hinuoy nagkaon-kaog popcorn ron. Pastilan mga kaigalaan karon buntaga tagaan tanig pagtagad kay wa makatuo to siya oy nga ina to mahitabo ang iyang sinultian god hantod na lang mga higala nga kwan dawa sa makatuo mismo gani mga tao mahigala
gaduduha ang inner circle gyud mga kagalaan ni Pam balik 4 day daw. Dili sa makatuo sa kuno no? Ang mga tao hasta to mga tao nga ni butar kang Pam. Ang uban man kay butar na lang gyud may kay among ihatag mong buto nga to kang Pam di na lang gyud may anang Gwen. Sila mismo murasag na overwhelmed karon unya ang pagkalubong gyud mga higala. Bidang grabihan pagkalubong nga gyud, ha? Di gyud bada mahigalag mo nagingon DMD. Imong protestaan pa nang kadako anang pagkalubong nga. Ato ning pagtagad lo buntaga mga kagalaton do padayon ang atong pag-analisar ani. So daghang leksyon ha. Daghang leksyon. Ang katawhan karon maantigo na mahigalang mo hukom gyud. Kantigo mga higala nga modawat sa kwarta, kamaon nang mukaon mahigala sa paon ug muluwa sa taga. Tiaw mo nang kinuprasay sa mga tao, ha? Nasudlan ako mahigala ni suroy ta dito Jollibee dito sa McDo kakaon-kaon mga kagalaan niya. Jollibee may turne kay nakapangopras man. Naka-McDo may kay nakapangopras. Ang leader pod mga higala bida nangadtog parlor oy nakapariban ng buhok. Natingala kas mga leaders ron mahigala por bida nakapariban sa buhok, nakapamanicure pedicure. Ako buntaga tagan tanig pagtagad ha. Kay ato ning dito sa may Danau area kini sa 5th district day bidan dagkuag hatag kunong plasko di ay oy. Matod pa mahigalas to nakuhang report. Ya bagani mga pictures mga higala. Ang pikas-pikas ng hatag pero mas dako ng pikas. Pero bidak kakatingalahan ang liluan mga higala. Gilubong si Gobernador Gwen Garcia. Kana may maghatag leksyon ba nga sa imong pagkatao matag-usa nato. Di lang si Gwen, di lang ang mga politiko nga naminaw na koron. Kitang tanan. Makahatag nagpamalando nga di kita palabi gyud og abuso sa atong gahom. Kung tan-aw nimo gamahan na naka, tan-aw nimo kinsa na ka nga pagkatao, taas na ka granggo murag hawd na ka. Ayaw palabi. Ayaw palabi. Example sa Governor Gwen. Kalimang kag panaogon sa ombudsman, di manaog, panaogon sa katawhan, magdumili pagin unta. Ako mo tagan tanig pagtagad sa banuban mahigala nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin ni ingon mas Governor-elect Pam balik 4 nga mo pa-audit sa Kapitolyo. Ayay kadelikado ini kalakiha da kana gyud Pam. I-audit yun na rin ha kay makita na to ng mga kontrata daron. Iutingkay ka na mga dokumento, iutingkay ka na. Unya i-review po ng mga kware. Kay kanang mga kware mga higala, medyo regulate yun nagmaayo kay environment baya mo oy. Mo epekto simbako ba, no? So tan-awan ang dapita. Nya labaw tanan kining gisaad. Siyempre, in the first 100 days ipatuman gid ayo nang wa nay bayad ng wiwi og pupo de sa kwan oy terminal. Ana ipatuman dayon ang sunod kanang mga hospitals nga mabutangag mga doktor o mabutangan og mga tambal. Kana mo na isiguro gayod ha. Matanig pagtagad buntaga mahigala sa banuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa kauluhan ang Comelec nakakumpleto na kagabi sa canvassing alang sa 175 nga mga certificate of canvass. Si Bongo nagpabiling number 1 sa top 12 alang sa pagkasenador. Straight to the point. Sa pikas bahin, Court of Appeals ni bali sa desisyon sa usa sa mga naabsuelto sa drug case batok ni kanhi Senador Laila de Lima o driver nini nga si Ronnie Dayan. Straight to the point. Ato sa ning klarohon og maayo ha. Ato sa ning estudyuhag maayo ning maong panghitabo karon kang Laila de Lima mahigala. Ang Malacañang miingon nga dili na nila mo iduot mga higala, di na nila iduso, di na nila mga higala ipugos ang impeachment batok ni Vice President Sara Duterte. Pero dili pa na mga higala maoy masiguro na to kay ang lihok mahigala de sa lower house samtang lain ang isulti sa Malacañang lahi man mga higalang movement sa lower house. Kay si Martin Romualdez ni nanawag naman dito mahigala kang Chiljukno o Laila de Lima nga mo-appeal sa prosecution panel. Sa laktod pa madayon gyud ining impeachment. Ang Malacañang mayon dili, ang house mingon madayon
nya mo tan-aw ni mo ron mo laman og gamhanan gyud kay ni Martin. So posible na. So muna ato maruganan sa DYHP kung dili madayon okay ra ta aron nga makafocus po sa trabaho kay nahuman na in taon ng first 3 years ni BBM wa kita nahimo nakitang big ticket projects. Gilingaw-lingaw lang ang katawhan mahigala ining impeachment o guban pang mga panghitabo. Ha? So unsa may mahitabo in another 3 years? Wa na lang gyud mahitabo ani. Oh. But kung mag-impeachment, kami sa DYHP, okay lang gyapon may kay may po nati makaka-coverage po ta nya na patay hisgutan kada adlaw. Ini guban pa masgutan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Straight to the point. Ato sa dawaton may gala ang report karon sa kauban on board sa patrol sa dili pa ta moadtos ng mga isgutanan karon nga buntaga. Nay lalaki ni kat-kat sa atop sa usa ka balay sa may inayawan og nakapaukay kini sa mga silingan. Unsa may nitabo ano ni kat-kat ni sa atop ha? Di man po siguro ni wakwak. Ato na lagi katawa mga higala no. Pero lalaki man sagaran ining mo kat-kat sa atop nga matod pa nila wakwak babae man kuno. Ato na lagi katawa unsa kay hinungdan nga ni kat-kat sa atop ha. Gastulin niya karon sa kasamaan Jane Gallardo. Yes Jane. DYHP RMN Report. Yes, radyo man ato ni Rufil na may 30 anyos diri nga nag-alas Spiderman ato ni Rufil. Nga nangadlawon man ni og kat-kat sa usa ka balay dinhi sa may Sitio Lower Santo Niño ning barangay Inayawan, Dakbayan sa Subo ato ni Rufil. Nya nakakugang man gid ni sa mga silingan diri mga residente diri ato ni Rufil. Kaganiha atong giadtog ato jud nga naabdan ato ni Rufil nga naa siya sa babaw nga bahin naa sa atop gid ato ni Rufil. Nya kaganiha ato nga nasayra ng gihinganlan ni Siyag Jamar ato ni Rufil. Ikaduha na dahil niyang higayon nga ni kat-kat kay kagahapon po gi-alarma po ni siya kagahapon ato ni Rufil nga medyo na inani po ni siya nga ni kat-kat po ni siya og ato apan pabang radayon ni siya kaganiha ato ni Rufil na ay naka-report nga nagdala-dala naman ni siya kutsilyo nga nangatang man ni siya sa agianan ato ni Rufil hinungdan nga daling nakatawag og pulis og mga barangay tanod ang residente dito ato ni Rufil kay ni action man nagpanunggab usa ka mga residente dito ato ni Rufil nga ni hangyo nga ni badlong niya nga kanang kalma lang kwaon lang ang kutsilyo nga dala-dala ato ni Rufil nya kay wa man ni pato pagtawag og pag-report na ato ni Rufil mao to nahadlok ni sa kaganiha sa atop ato ni Rufil mao to ang iyang kuan niya atong nasayran nagutman man dai ni siya ato ni Rufil karon ato ning interview ng chief tanod nila Sir Eddie may buntag sa DYHP live karon sa uban na to sa ato ni Rufil Banyo sa Yes, good morning attorney. Oy, good morning. So, okay, go ahead Jen. Nitabuan ganiha sir kita may naka-report na ninyo sir Ang mga person citizen na to nanawag ba kay nadlok mo sila kay naigadadaan ko silyo ko no nya mangatang sila ba kagahapon pa man sila ginaanin so no gahapon naalarmahan sa nila mo ni sakat atop usay dalaan niya gahapon sir lamay ra to nga murag ice pick nya iyang gilabay pagtakta nako so amo na sa dali ra siya ni naog among gyamaman kay napasaran man gud siya nya nadaot siya sa bisyo ba nagbisyo nagsigalitan sa gigay mugamit sa gyud ni bata ikaw pa man napapanaw ba to niya kagahapon sir amo jud to siyang gisakta gipursa kay kuyawa naman mi kay mulayat naman kaganiha usay dala niya sir kutsilyo na nay kutsilyo daray kutsilyo dari niya sir papailan mo diri ang kani siya di man siya badlongon sa una kay natrabaho man siya niya ang problema lagi kay aning bisyo sad ba nadapod niya inom niya sagol siguro depressed kay wala na pamilya diri naginusara na lang naginusara na lang niya alarming magugkayo kay daghan ng reklamo ba kuya sir kay kaganyan mahal po na lang actually sa paginunggat may ganin nakalihay niya delikado na sad sa mga silingan Kung sa may plano na po, amo to panawagan ng ginikanan na niya ng hangyo sa dito sa mga silingan nga makontak ang amahan, inahan o rigsoon baka. asa na dahil ang ginikanan ani? Nako no sa San Fernando. Okay na siya nag-ginusara ka? Wala siya mga experience dali? Taon na siguro kay
Wala naman sa ko kabantay nga napanaya ko Andre amahan. So pero sa pagkakaroon i-distil lang sa isa dito. Oo, kaya mo lang sa napakanon kay para basig mauli-ulian ba niya. Kanila yung bisyo sa day. Usa di dyan matabang ba. Pero so far sir, wala ramang katay di na takot na naidaamon. Kaloy sa Ginoo wala raman sa. Utang lang ito masalingan dito sir, di ba? Oo, niya tas ba niyang gida? Salamat kayo. Okay, thank you sa kayo ma'am. Thank you kaya Atty. Oh, salamat kayo. Mao to ang ilahang chief paano diri ka sa mga Atty. Rufil nga si Sir Eddie Abaco mao to nga gialarmahan gid nila kaganiha kay kato si Atty. Rufil mao to siya nagpakanaog karon sa maong lalaki gahapon pod unang higayon ni Katkat siya pod ang nakapanaog gani ang kaniya maong lalaki nga nag-alas Spider-Man Atty. Rufil ni hangyo nga nganong ikaw naman pod nagpanaog nako pwede laki na pod tungod kay nagutman ni si Atty. Rufil nya murag wala na siya sa saktong pangisip kay og kung pangutan-on og ato pong istoryahon kaganiha medyo murag mulihis gyud ang iyahang tubag Atty. Rufil. So sa pagkakaroon kay naa pa ni siya ron sa barangay hall gipakaon pa ni sa ato ang mga baranggetano dinhi kay para pod mahuwas-huwasan ni siya or maulian ni siya siyang pangutok pod Atty. Rufil. Mayo gani kay buutan tong chief tanod nila. Sa Atty. Rufil nga abtik pod kaayo gid Atty. Rufil siya ra gid ang nakapanaog kaganiha gani ato mga kapulisan pod naning tumot nga makinegotiate sa maong lalaki didto pero wala gid siya kay nahadlok si Atty. Rufil ba mao to naabot gid ang ato ang kita murag siya gid ang ihangyo maayo nga pakanaugon niya pakano nila Atty. Rufil mao lagi to ang ilahang panawagan Mo sa mga Jane kuan na murag usa ka kuan na balay no nya isa ka sa satop ana lang dili ingon nga duha kandanan ng balaya. Dili Atty. Rufil usa lang gid siya kabalay niya. Para gud ang dipuy-an Atty. Rufil kay medyo naa sa luyo aning balaya. Medyo nasud Atty. Rufil ba niya nikatkat siya nahadlok siya dihang gialarma na siya gitawag na ang kapulisan. Mao tong nikatkat gid siya Atty. Rufil ya. Dili man hinuon kaayo taas pod gyud nya kaganiha nga nikatkat siya gadada siya host Atty. Rufil amo tan saon dito niya. Nya nakakaon naman pod hinuon niya karon kay nikalma naman pod hinuon siya Atty. Rufil so far. So kagahan lang tiniga dugang pagtagad unyan taw-taw Atty. Rufil kung makaistorya na po natin ng maong lalaki. Nagikan na lang din Atty. Rufil sa mga barangay Kinayawan. Kauban ako sa tong RMN Patrol atong speed pilot Radyoman Jesse Sumampong. Ako ang inyong Radyoman Jane Gallardo, DYHP Tatak RMN. Salamat Jane Gallardo sa imong report. May ganitong mga tano dito mga nagpakanaog dito astang pulis medyo buotanon kay ha. Naog dong naog lay. Naoglay buutan man sila lay. Nadaghang nyo kay og kini og napay mga tambay ani oy kamubo sa nanyo mo gisak-an. Unsa ba kamubo ba nang atop ngitag building ka ng taas-taas?